Chicharon! Ito wala na may mga asa itong liwan sa una. Kung sudlan ako, mga dagang kay mamalit ba? Mga tao, lami na ba kayo na akong chicharon, no? Oh, barato ra pag yun, tagdos rang isa kakuan. Tiglami agyon ni ba? Kasunahan, no? Kapag halin, mahurot na dito. Chicharon! Grabe, wa ni isda diri bay. Ni ganina ro si panaga diri wa ni kuha. Chicharon! Chicharon! Boss! Chicharon ba, Tron? Chicharon? Unsa ba ka? Ikaw na, Ford? Unsa na? Saman. Ikaw na pod. Lagot begitu turo ni mga piti paita. Sura po na turo na po na. No, Toron. This is a new chicha. Unsa na pod na? Unsa chicha? Ano na siya, boss? Oh, pabuto. Lahat na ako. Mo ni purpo sa chicha, oh. Chicha, chat, chicharon. Yaga man mo ang style boss. Ano bitaw na, oh? Una, oh, tagdos. Unsa man nga chicharo na? Chicharon, kuan. Kini sa tawag rin, badyang. Padyang binuang kakatol ana. Unsa naman tawag ka, boss? Mo ni bag oron wa man ka nagatan-aw sa mga social media, guro. Sa una, kangkong. Karon, badyang nga crispy. Bitaw mo pag-awa. Kaamaw. Karon mo kadungog ka ng badyang chicharo nun. Ano ba? Wag mo tanang pagkakit. Aba, di alak ko nito. Kados na. Kung palit ana, katol ana ng badyang. So, mo panaga diri. Pero barato ro tados naman. Lakaw na bisig suko man kaning taga ron. Apay na nagga di aras kanal. Sa may kuha nimo da. Tayos baboy. Aga ka. Naglibog ko ani ako ang limonsito bag malipay ba ko umaguol. Naibunga, perperting nagyua. Perting kaasa. Chicharon. Oy. Boss. Ikaw na sad? Yes, it's me. Amaligya na sa katong turon nimo nga pikoy. Kanay hilaw. Ay, dili na ni boss. Tinarong na ni ako, boss. Healthy living na ni. Kuyawa nimo no. Nakamotor naman lagi ka. Siyempre, tungod sa akong negosyo. Tungod sa imong pampangupal sa mga tao. Ang tinarong na ako, boss. Oh, crispy na tinuod. Bisa pag unahan ako nagtilaw. Tagdos. Sure good ni. Tagdos niya, tagdos. Sure ni. Unsa man ni siya? Aw, kini? Crispy nga chicharon. Wala murag lami na ba yan? Binabi. Crispy, oh. Tagdos na. Crispy nga chicharon. Diba? Sabi yun. Ilwe. Bilang ni tanan. Wane? 42. Oh, dago na, oh. Lami, no? Ay, lami, kaya pulutan ka na, no? Mag-chat-chat mo sa mga amigo. Pwede kayo na. Wilo, pero lagi ko na pasig di ko na mabayaran, no? Pagulat ta, kabrong tilawan pa. Gusto ka malinan dili. Usa naman na mo, tilaw ni mo, mura naman na mo gipanihapon gani. Kalma ka diya. Aron ang tilawan pagayo. Sure, good boss, ha? Diha na to masukod ang lasa sa pagkaon. Daghan na kag makaon. Bitaw, sakto, bitaw. Nadyo ko tipan ni, tipan nyo ko ni Wane, boss, kay lagi ko nyo kayo na. Oh. Wala, di na ni mga ismagol ka, boss. Good na kayo na akong mga baligya ron, boss. Tanan ako baligya. Good na kayo, daghag nakaangay sa kuha. Keep that yun. Wow! Naanay tibay, salamat kay boss! Alam nga, nalamian ko ani. Mo ni mga ayos nga negosyo. Pamertihan niya, pamertiha. Aw, siyempre! Pero, di pa man na mo tala, bro. Ya, boss. Hindi sagod. Ano man? Pulos wala ba kay? Ay, allergy ka, boss. Allergy, hanapin. Likod. Ara dali akong motor oh. Ano man? Kisa nag-drive ani, kisa nagamit. Ano ko? Ha? Ikaw ako boss. Sige mamatay ako kung naroon dito. Sugo kong tambal. Ay, ha? Nganong katay ko ni sa manina. Lago kita. Badyang! Badyang, manigil crispy kayo na! Luro yan yung ko. Ha? Malularo na ako pala. Wala na ako ba? Pakalat ako sa ulularo. Boss, ako sakyanan! Ay, ganito. Pag-ilog Sakya ko, boss na eh! Ilog. Boss, hinatod sa ako sa mga boss! Ay, atia po danay, magkwaan, batagwan. Stanghalin, gikuha pa. Stila nga nung kini, magunegosyoha ko ba? Badyang, crispy.